Sa akong mga kaila, sa akong mga paryente, paybawal na ako ninyo nga confirm na nga naayo usa ka case sa amoa. Pero walay sod. Pagaon mong itlog og inom mong green horse. Led! Pa! Siyang gibuhat ya? Computer! Ito kape be? Dala pa. Ano ni? Kape. Hala, oy, nga nung timplahan ni mo kintoy. Inaanalay ka og timplahi ang kape. Ni ana ra kang tagi ko kape. Hi guys, kumusta? Natunta nga okay ra mo yung tagsa-tagsa ka pa ni May, no? Bawo kong gilaay na mo. Gilaay mo sa Garing ko, sige puno dis bay. So, mag-ampo lang ta nga unta, mawa na ning virus o makabalik na sa tong mga negosyo o ingon man sa atong mga trabaho. Pau! Anong ag? Tanawa! Mubalik lang ko guys ha, kay kita magkus kong asawa kay ang linong agro masing niyawa sa to. So, ayaw mo na ka ha? Stand by!